The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. My son, don't forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, gikinahanglan ang atong pangandam sa atong kaugalingon ingon nimo nga magtotoo, atong sundon ang mando sa Dios diha sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Og ikaw igsuon nga dili magtotoo, ang imong pagbuhaton dili ang paghingalan sa imong mga sala, kun dili pag gamit niya imong kabuton sa paghimong desisyon, sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas aron ikaw maka salmot na usab nining atong pagbuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa YouTube mo sa hilo magampota. Let us pray. Amahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong paghatag kanamong lugway na imong kinabuhi hangtod ni gayuna nga timailhan nga ikaw na pay plano sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mani kami nining adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagahom sa Espiritu Santo, tudloy kami sa imong dugang kamatuoran. King tanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Ating ipadayon ang atong gibiyaan nga pagtuon. Oh, by the way, pasalamat ura kita sa Dios sa iyang paghatag ang atong lugway nining adlaw o nga kita nagaginawa pa na pagkitas may panglawas o tingali na uban kaninyo nga anay mga balatian apan kita maka paminaw magkita sa pulong sa Dios samtang anay ikaw uban sa atong Bible study through the YouTube musa karon magapadayon kita. Now naghiskot man tang may tuhod kamatayon last time ug ato ipadayon ang pagtuki nini bahina nga ang physical nga kamatayon sa usa ka magtotoo niining panahon sa simbahan nagaagad lamang kini sa integrity ug sovereignty sa Dios.
Ang usa ka magtutuo nga mananaog, a winner believer, dili gyud mahadlok mamatay. Wa gyud siya kahadlok. The physical death, bahin lang kini of the same package of God's plan. Death and living is part of the same package of God's plan. Apan ang usa ka karnal nga magtutuo, mao na siya mahadlok yun. Na siya kahadlok, kung bahin nagkamatayon, a spiritual believer is eagerly looking forward to come face to face with God. Paabot siya, hinam-hinam siya. A believer's time, manner, and place of his death is determined only by the perfect sovereignty of God. Okay? Ang tanang mga magtutuo nga mamatay, muatubang yun, naong sa naong nga to sa Dios. O ang malikon nga, death of a believer is based on God's decision. Kagad lang yun sa desisyon sa Dios. God never makes mistakes. Dili yun siya masayo. Dili o dili. Kaya nga naman, hingpit lagi siya. He is perfectly fair. Mao nga usa siyang kinaiya God ang iyang justice, perfect justice. Ang iyang justice is perfectly fair. Angay yun ang iya. Makiangay yun ang Diyos. Now, there are people who die in the midst of a good health, nasta luwas maying panglawas, and there are also those who are in the midst of poor health. Nga naa sila sa balatian. Now, mo lagi itong gingon nga it is God's perfect decision to take a believer home. God perfectly knows all the facts. O ito namang gisgutan kini nga we can never question a believer's death. Nga no? If we do that, that is blasphemy. Pasipala ka na sa Diyos. Insulto ka na sa Diyos. Kana nagpasabot, that means you question God in His omniscience and integrity. Diba? Kaya ang labing tinuod, ang pagkamatay is part of the plan of God. Ang kamatayon. Since death is God's perfect decision, there is no reason to be afraid of it. Oh, good. Okay. Now, diha sa Juan 14:6, sa gisulti, si Ginoong Jesucristo nag-iingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Namungutan na ko nimo. Pangutan nun taka, kinsa may makaanto sa langit. Unsa may buhaton dito sa langit. Mao ni mga pangutan na ba? Katungtuan na sa langit. Naibaw ba ka kini sila unsay nagpanghitabo din sa kalibutan? Maghibal anay batas usag-usa dito sa langit. Now, unsay gisulti diha sa Hebrehanon 4:12? Hebrews 4:12. Unsay gisulti diha? O no, not Hebrews 4:12. Diha sa Acts 4:12. Ang nagpasabot ka na nga neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Now, ang Diyos lamang ang makahimos paghukom sa mga unahuna o mga tinguha sa kasing-kasing tao. Diba? Naidagang mga tao nga tuwan na sa langit o mahibuong na ni sila moog dayog ingon nganong ni amaning tawhan na din sa langit nga gituhuan o gipakaingon ko magdili to siya magtutuo. I thought he was not a believer. Ni amanon siya di ay. Ug naapoy uban nga mahibulong o moingon og asa man si so and so nga gipakaingon kog magtutuo wa man noon siya dinhi. Now, diha sa Mateo 7:21-23 kini nagkanayon og si Jesus miingon, dili ang tanan nga magaingon nga rikanako og Ginoo, Ginoo ang makasuod sa harian sa langit, kundi siya ra kinsa nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit.
Kay niya nga adlaw daghan ang magaingon nga ni kanako, o Ginoo, wa babadi kami propesiya ubos sa imong ngan, o ubos sa imong ngan, wa ba di kami magapahawag mga demonyo, o ubos sa imong ngalan pamuhat man kami og daghang mga milagro. Ug unya sultihan ko kini sila sa pagingon, ang Dios mo ingon, pahawa kamo gikan kanako, kamo nga magbubuhat og mga dautan, wala ako kailan ninyo, I do not know you. Ato ragong i-underline o badlisas ubos ang pulong diha sa versikulo 22, niya ng adlaw daghan ang magaingon nga ni kanako, unsa may buti pasabot sa niya ng adlaw. Di ba kag unsa nang giingon og niya ng adlaw? Tubag mao ni adlaw sa paghukom, judgment day. Siya magaingon, dili lamang kay diyutay rang mga tao ang mahibulong, kundili daghan ang mahibulong kinsa nagadahom nga dawaton kini sila sa Dios didto sa langit. Hinunua dili kini sila ang tinuod gyud ang buot pasabot, tinuod di sa likway kini sila pahilayo sa langit. Apan nganong ingon man kini nini, iyan ora didto sila musunod sa sayop nga gianan sa tanang higayon. Numdum ka sa Mateo 7:13-14, wide and easy is the gate that leads to destruction, many are entering into it, but the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life, only few find it. Namona kini sila kining giingnan og pahilayo kamo, didto sila musunod sa sayop nga agianan sa tanang higayon. Abi nimo, the Bible teaches nga adunay duha ka agianan sa kinabuhi nga musangko sa duha lagi usab ka mga padulungan. Di palang dugay na itong gikutlo ka na. Sa Visayan nagaingon ka nagklaro, halapad og sayon ang gaghaan nga musangpot ngadtos kalaglagan, destruction, ug daghan ang nagasuod niini. Apan hagipot og malisod ang agianan padong ngadto sa kinabuhi, diyutay ra ang nakakaplag niini. Mao kini ang gipamulong ni Jesus nga dunay duha ka mga agianan o dalan niining kinabuhi. Ang usa halapad og dakong highway, usa kini ka highway, dakong highway nga diin ang sangputanan gyud niya na mao ang infierno. O kadaghanan sa kasagaran ng mga tao nagaagi diha. Apan si Jesus miingon nga ana ay laing agianan nga padung sa pikas niya na opposite direction nga hagipot lisod pag-ayo nga agianan. Apan kanang maong dalan mo dangat dito sa langit. O gabi nimo, labihan sa kadyutay rang mga tao ang nagsubay diha. Dyutay ra. Karon, unsa man nimos pag siguro nga ana ka magsubay sa hustong dalan. How will you know that the gate that you are following is the right one? Ang husto bang highway nga musangpot o padung sa langit, o dili highway nga musangkog impyerno? Paminaw. Naay baga nga duot sa katawan diha sa gawas. Kinsa matinud-anon, they sincerely believe, matinuorong nagatuo nga mahilangit kini sila. Matinud-anon kini silang nagasunod sa ubang mga agianan nga ilang gituho ang mudangat dito sa langit. They thought that that road is going to heaven. Sama pa nang lisagi-agian sa Hinduism, Islam, Buddhism, Mormonism, Jehovah's Witness, ug uban pang uban.
Daghang nagkadaiya nga mga nagkalain-laing paagi nga ilang gituhuan o gidahom nga makapadangat ni nilas langit. Tinuod, ang ilang pagdahom, tinuod nila. Ila bang gituhuan gyud nga tinuod, matinuoron kini sila kinasing-kasing pagyud apan paminaw. Bisag unsa ka sinsiro pa nimo, mahimong sinsiro ka pagkasayop. You can be sincerely wrong, right? So, unsa man lagi nimo sa pagkasiguro nga naa ka mag-aagi sa hustong dalan paingon sa langit ug dili sa highway sa hell, sa impyerno. Abi nimo, ang imong journey magasugod dili didto sa sunod nga kinabuhi. Ang journey o laktonon paingon bas langit o paingon sa impyerno magsugod din hining kinabuhi. Niining kinabuhi anaa ka sa usa, niining duha kaagyanan. You're on one of two roads. Sabot ka? Mao ka na'y gipamulong ni Ginoong Jesucristo. Either nga naa ka sa highway to heaven o sa highway to hell. Mautana ko kanimo pag-usap. Unsaon man imo pagkaibaw nga naa ka magsubay diha sa highway to heaven o agyanang mupadangat nimo ngadto sa langit. Well, paminaw. Dunay upat ka ingnon ta signposts nga kinahanglang sutaon o pagsiguro kon ana bagyog ka magasunod diha sa hustong agyanan nga mudangat kanimo ngadto sa langit. Kining naasoy mga signpost nagarepresentar sa upat ka mga mahinungdanong kamatuoran nga kinahanglang imong ilhon. Meaning, four essential truths nga imo giyong tuuhan og dawaton, di lamang kay kutob ra diha sa imong oo in your head, kundi diha gyud sa imong kasing-kasing, sa imong kardiya. Kana kon buot yung kang anay adlaw mudangat ka sa langit o mahilangit ka. Karon, unsa man ang giingon tag mga signposts o ingon tag mga ilhanan o kaligunan. Ang nag-una niini mo kini, paminaw. Kinahanglan ang atong pagdawat o pag-ila nga ana atay suliran sa sala. We have a sin problem. Okay? Natay problema sa sala. Sabi nimo, kasagaran sa mga tao, murag mulikay, umuhunong sa pagpadayon, sa paghisgot bahin ini. Sa higayon nga ilang makitaan ang maong ilhanan o sign, mudayon kini sila gingon og adi na kubot mo hisgot pagdugang may tungod na. Di kubot tawgog magkasasa ako. Insulto na nako. Mo hinungdan nga naay bagang duot sa katawan sa dihang ilang makita kanang ilhanan o sign, moingon ni sila, muliso ko, I'm turning around, adto ko sa langit agianan mo agi. Apan the fact is, ang tinuod gyud, matud pa sa Dios, kitang tanan, mo na isulti sa Dios kitang tanan mga magkasasala. Roma 3:23. So sa gisulti diha, ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Usab diha sa Roma 3:10 ngadto sa 12, kini nakanayon og there is none righteous, not even one. There is none who understands. There is none who seeks for God. For all have turned aside. Together they have become useless. There is none who does good. There is not even one. Unya, ana ang climax ingnon ta diha sa bersikulo 23 sa akong gibasa nimo di padugay. Mangutana ko nimo, pila man kay mga tao ang matarong, righteous? Kana tuod nga pulong matarong, righteous, kini nakahulugan og
hustong pagbarog uban sa Dios, right standing with God. Now, kinsa magyud kadtong tan-awon sa Dios ug ingnon niya og maayo gyud lakiha, maayo gyud bayhana. Zero. Wala. None. Wa gyud. Paminaw pag-usab niini. Wala ug wala gyoy matarong. Kana pinasikad sa hingpit nga sukod sa Dios. Kasabot ka? Naay uban nga nakasala labaw pa kaysa uban, apan kitang tanan, all of us, nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. We come short of the glory of God. Nakabsan sa plano sa Dios, alang sa atong kinabuhi, ug kana mupadangat ngadto sa ikaduhang signpost o ilahanan numero 2 nga kinahanglan tas pagila sa atong pagpadung ngadto sa langit, ug kini mao ang Dios wala gayoy sala. God is sinless. Habakuk kapitulo 1 bersikulo 13. Okay? Mao kanay giingon diha. Tinuod nga naatay suliran sa sala. Apan ang Dios wa ni bisag gamayng sala. Ang pulong nga gigamit sa Biblia alang niini mao ang pulong balaan, holy. Balaan. Mao ni Visayan sa holy. Di mo mino sa unom kay gayon diha sa Biblia nga ang Dios nagkanayon og pagbalaan kamo kay ako balaan. Be ye holy as I am holy. Tinuod ka na ang Dios lahi kay kanato, different than we are. Kita mga makasasala, ang Dios way sa o ba na nimo makita? Sa ato na lang pagtugot sa pagpakasa din sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, ingon man sa mga kinabuhi sa ubang tao, kini nagpasabot og klaro nga kita mga makasasala. Gusto? Apan ang Dios dili sama kanato. Karon mo balik ragod ta dito sa bersikulo 1, bersikulo 13. Karon ang Dios na kanayon bahin sa iyang kaugalingon. Tungod kay ang inyong mga mata maputli ra pag-ayo nga mutugot og dautan, ug dili kamo makasud-ong og kadautan uban sa pagtugot. Ang Dios adunay gingos in English og zero tolerance level bahin sa sala. Meaning dili siya makatugot bahig sala. Nganuman tungod kay siya balaan man, wa man siya sala. Apan ang Dios nagasangkap sa tukma gyud sa atong panginahanglan aron kita mahilangit. So ang gyud tay ikapangulipas. Gisangkapan agud ta niya. He has exactly what we need aron nga kita masiguro nga mahilangit. Sa dihang namatay si Kristo dito sa cross, dinhay duha ka mga mainungdanong panghitabo. Unas tanan, first of all, our Lord Jesus Christ mo midawat sa silot nga angayng ipahamtang untang anhi kanato tungod sa atong mga kasalanan. Kaya bigod nimo, the Bible says ang Dios labihan siyang pagkabalaan nga sa ingon ni ana di gyud niya mahimo sa pagbutang sa kalimot ang dautan, evil. He cannot overlook evil. Sabda ka na. Gani diha sa libro ni Nahum, kapitulo 1, versikulo 3, kini na kanayon. Ug ang Ginoo dili gayon makabiya niadtong sad-an nga dili pagasilutan. Nagademand ang Dios. O hugot niyang gisugo nga silutan gyud ang sala. Kadungog ka. Gikinahanglang anay mo bayad sa imong sala o sa akong sala. Og niadtong higayon nga namatay si Jesucristo dito sa krus, sa maingon tang lisod ipasabot nga kahimtang, iyang gidawat. He received. Iyang gidawat ang tanan tang silot nga gipahamtang sa Dios nga
kita unta lagi ang angayang may agom. Di kay kanara. Di lamang kay si Jesus mo'y naiagom sa tarang silot nga angay alang kanato, kundi iya pagyudtang gihatagan sa iyang kaayo. His goodness nga dili kita angay that we don't deserve. Di ra ba kita angay? Paminaw. Iya pagyud kita gihatagan og kredito o dungog uban sa iyang pagkamatarong. Og mo'y hinungdan nga ang 2 Corinthians 5 verse 21 nagasulti sa ingon ini. Ang Dios mihimo kaniya kang Ginoong Kristo kinsa way labot sa sala nga sala alang sa atong dapit aron nga mamahimo kitang pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Naibaw ka ba nga tungod kay si Ginoong Kristo mao man ang anak sa Dios? Siya ray bugtong persona nga tao nga makatuman niya ng duha ka mga butang. Siya ra. Siya lamang ang makadawat sa silot sa atong mga kasalanan. Sanglit, wa man lagi siya sala. Di nagudunta ang ngay siyang muantos tungod sa atong mga kasalanan. Wa siya bisag magamay sala. Wala. He was sinless. Siya ray kalifikado nga mupasan sa atong silot nga angay nato ug siya ray bugtong personas kasaysayan ingon nga anak sa Dios kinsa na nag-iyag igong pagkamatarong aron mahilangit. Mao kini hinungdan ngano nga si Ginoong Kristo lahi ni bisan kinsang pangulo ug relihiyon din sa kalibutan. Ibaw ka ba nga kasagaran sa mga pango sa mga relihiyon sa mapananglit sa Hinduismo, Islam, Buddhism, Mormonism, Jehovah's Witnesses, ug uban pa. Kini silang mga relihiyon na miilaman nga si Jesus usa ka maayong tao. Nga siya usa ka bantugang propeta apan diha ra sila kutob. Kini silang tanan di mo tuo, di mo dawat nga si Ginoong Kristo anak sa Dios. Paminaw. Si Ginoong Kristo dili makasulbad sa imong suliran sa sala hangtod moila og mutuo ka nga siya mao ang bugtong anak sa Dios kinsa mao ray makapuli kanimo sa imong dapit sa paghiagom sa silot nga angay kanimo ug siya ray makahatag kanimo ug kanako diyan ang pagkamatarong righteousness nga dili kita takos mo dawat. You see? Abi nimo anay daghang mga tao nga moingon og well, mudawat ko nga si Jesus usa ka maayong tao, usa siya ka moral nga magtutudlo, usa siya ka dako nga paningingnan, a great example. Apan na ang pag-ingon nga siya Dios nga nahimong unod na di nako kana diha. Di ko mutuwa na. Well, naibaw kabag siya si Jesus mismo wa magahatag kanimong kapilian gikan sa pag-ingon lamang og maayong tao to siya o ilado to siya magtutudlo. Sabta ra gud ni higala. Si Jesus siya mismo wa maghatag nini mga tawhana kinsa di mo tuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Wa maghatag kini si Jesus kanila kapilian pinaagi sa pag-ingon nga siya maayong tao ug mangtugang magtutudlo. Sanglit si Jesus mismo ang mipadayag. He himself declared nga siya anak sa Dios. Siya Dios nga nahimong unod. He was God in the flesh. Sabta ka na. O paminaw pag yun nini. Tungod kay siya man ang anak sa Dios. Because He is the Son of God. Siya og siya lamang ang makahatag kanato sa pagkamatarong nga dili kita angay. Din sa Roma 5:1, si Pablo nagkanayon sa in-Ingles og, therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Now, ang pulong nga justified na matarong, usa kini ka pulong sa pamalaod, a legal word, nga nagkahulugan ug alang sa maghuhukom sa pagbutyag to declare nga dili sadan o not guilty. Kana nagpasabot
nga sa dihang imong tuuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong Ginoo manluluwas, diha sa great courtroom of heaven ang Dios mupokpok sa gavel ug moingon og way sala o dili sadan, not guilty. Gipasaylo ka sa imong mga kasalanan. Ang pantiman nga madawat lamang kini pinagi sa pagtuo lamang. Kaya nga tungod kay gasa man kini sa Dios nga rin kanatong mga katawan. Karon bisag unsang matang gasa o regalo kung di kinidawaton o ablihan sa kundi ni kini ablihan sa gihatagan, wag bili o hinungdan ang maong regalo, di ba? Why bili? Unsang gisulti sa episode 2:8-9. Kita nangaluwas diha sa grasya pinagi sa pagtuo. Kining maong kaluwasan dili pinagi sa inyong mga paningkamot kay kini gasa sa Dios. Dili pinaagi og binuhatan aron way si kinsang magpasigarbo. Busa usa kini ka unsa? Gasa sa Dios, gift of God. Imo ba ka ng dawaton o isalikway? Imuha ang pagpili. Imo ra. Ug naibaw ka sa mga resulta sa duha nga imong kapilian. Naibaw ka. Kung imo ka ng dawaton pinagi lamang sa pagtuo kang Kristo lamang, resulta kinabuhing dayon, eternal life. Apan kung imong isalikway, resulta dayon nga paghukom, eternal condemnation. Busa bahin na sa kamatayon, balik ta niya ng gisgutan na itong kamatayon, kaya timan nga we can never question a believer's death, because if we do that, that is blasphemy. Kana nagpasabot nga imong gi-question ang Dios sa iyang pagka-omnisyente ug siyang integrity. Dying is part of the plan of God. Since death is God's perfect decision, there is no reason to be afraid of it. Basta 1 Corinthians 15:55 and 57, O death, where is your sting? Now, timan ang kamatayon sa kamagtotoo, dili og dili aksidente. It is never an accident. In fact, death of every believer is God's victory. Kadaugan sa Dios. Ato ning ipadayon. Ugma. Dengan salamat sa inyong pag-uban og subaya lang gihapon, sunda lang gihapon kinatong series nga pagtuon og makatunan mog dugang ang mga kamaturan gikan sa pulong sa Dios. Niini nga atong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na ining imong pagtudlo ka na mong dugang kamaturan. Salamat o Diyos sa imong pag-iuban ka na mo, pinagis pagawam sa Espiritu Santo. Ubani kami sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik, dining dapita, aron kami makapadayon gayon sa among spiritual momentum. Ing tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.